ka ngayang mubalik din Biya! Biya! Samtang may panahon pa. Pasaging magpabiling abandonado kining tapita. Ella? Ikaw ba ka na? Ella? Ella? Abandonado. May mga dapit o lugar nga dili nato ang ngayang maabtan. Ikaw, interesado ka ba? Tagsulat, Marites Parba Albores. Ubos sa direksyon ni June Caraca Pujares. Spinner, Jewel Bense. Recording Editor, Randy Tayad. Soundman, Aminidil Nakorda. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Abandonado. O karon mga kasama ni ang sumpay ni atong sugilanon, Abandonado. Nakaila ka na ako, Ila. Oo. Dili na ni ako. Di na ako ang juan nga imong nailhan ka ni. Sige na, biya na. Tuhuy ko. Wa ko'y laing tiguho gawas nga katapangan ka. Butang nga wa ko buhat sa atong mga suod nga higala. Dila ni Cyrus ug Mercy. Kay nga no? Masabay buot ni mo ipasabot. Wa na din sila si Mercy o Cyrus. Gusto ka? Wa na sila. Wa na tungod kay patay na sila. Usa! Dali ka na tinuod! Dali ka na tinuod! Bakakon ka! Salbahis ka! Imong gitungo ang ako mga higala! Salbahis ka! Ilas! Tatay mo tinog. Tinilig makapati sila. Huwag kay katungod nga tungohon sila tungod lang sa personal ni mong interes. Nasayod ko na kagusto ka ni Mikael. Apan, ingon anak ka na ba lang kadesperada? Aron tungohon, lakip sila sa Mercy ug Cyrus? Aron lang mo biya ko ni ining dapita? Matuo ka man sa dili. Pero mao ka na ka matuoran. Wa na sila. Patay na sila. Ang imong mga mata! Galit ka may sigaw, Mayo! Pasalo ako, apan wala ko magkauyon sa imong gisulti! Way igong hinungdan aron tunguhon ko sila. Nahimo ko sab silang mga higala ila. Naarani mo kung dili ka buto. Pero dili tinuod ni nakabiya sila gikan dinhi. Nagpabilin paghihapon ng ilang mga patayng lawas sa ubos ining mansyon. Igo na! Dili ba mo masayon silang gisultihan, tika? Patyon sa kanila ni Eliseo ug Mikael kung masayon silang gisultihan, tika? Please, dili pa ko gustong mamatay. Uy, ang akong kamot, Juan! Biya na. Biya karon dayon sa tanghayag pa. Lakaw na! Nagdali-dali siya sa pagbiya din eh. Dili ko mutuo siyang ingon. Imposible nga patay na sila si Mercy ug si Cyrus. Sulti na ka to niya. Nakabalik na sila sa syudad.
Nakita ko silang giandam nila ang ilang bag aron nga makabalik na sila sa syudad. Dili ba himo mamatayin sila? Biya na, Ella. Sa Mercy. Tingnan sa nabati ko sa pangyang tingog. Mausap ka na ang iyong gisulti na ako sa kundam ko kagabi. Iya sa kong pabiyaon kikan ini. Pero... Batan o. Kaya bang galit pa na mamutong nga sa kuluyo? Kihikap ni mga kunaw. Iya. Ang imong panagway. Pati ba? Galit siya mihila ka. Samtang mihikap sa kunaw. Iya. Managsamagit ka mong panagway. Ni Kensa? Ni Fatima? Imo ba siyang anak? Akong apo. Bugtong kong apo. Ang pinaga kong apo. Iya. Iya, nga galit mo gigupta ng akong pulso. Iya, kikandide. Ang panako. Basta, Naglag makabiya ka na. Dili mo imong hatag ang kasumanan ang gikatada. Yan nang makabiya ka na. iya. Tay, ayalang ko guruya. Tingaling baon sa ka. Iya. Ayalang ko guruya. Please. Asa ba ta? Biya na. Biya na. Kahit niya gibuhian ang akong kamot sa pagsampit ninyo Eliseo. O kunya, dali siya nagkadagan. Kahimsog pa niya siya pagkitaron. Senyora. Noy, Eliseo. Nga nung naabot ka ning dapita sa mansyon, unsay mong gibuhat din wa ka ba niya pasakiti? Waran ni Eliseo. Igura ko niyang giguroy aron makapalayo. Dili ka ngayang mupadol na itong tiguanga. Dugay nang nalisuan sa pangisip ang maong tiguang tungod sa pagkawa sa iya nga po. Si Fatima? Nakaila ka sa iya nga po. Apan mao kini iyang gilito. Fatima, ug matod niya, managsama ko nung kayo kaming panagway. Nakakita ka na ba sa maong babae? Ang apo ni Adon Tiguang? Dali na. Mamalik na kita sa siyod sa mansyon. Tingali kung sa paibuhato ni atong buang kung mabalik din Ella, Miguel? Niya ka sa kulawak? kaganina ba? Og nakita ta kagikan sa imong balkonahe. Asa? Gihikap mo nga akong liog. Puti kayo ang imong liog. Ug lumoy kayo ang imong panin. Nisimot ni mga akong liog. Miguel. Nasayod ka bang gusto ko kayong kinipakon? Apan nagpugong lang ko. Asa? Beatrice ka. Miguel. Napasandig ka na sa bumbo. Buot ipasabot.
Ngawa ka na'y kaatrasan pa. Ella. Nia si Nanay Susimad. Ayaw, ikaw pa nga kuliog. Oh. Di na ba di ko mahimong muhikap sa akong hinigugma? Mikael, Talikod. iya kong kipatalikod. Mikael, Mikael, say, mabuhatan ako. Ayaw paglihok. Ana, natawag ko na si Muliyog ang kwentas. Mga gagmay diamante o sa kadako nga bato sa rubi sa taman. Ang ngayon kayo ang imong liog nga gibitayan niya ini. Dugay ko nang ipangandoy nga mapaak-paak ug mahagkan maayo kining imong liog. Apan nagpugong lang ko. Kay wa pa ko'y katungod ni. Oh. Nahadlok pa takaw ganina? Hmm? Gamay. Nga no? O sabay yung pagtuo nga akong buhatan kanino. Ikaw ang ako pangutanon, Mikael. O sa imong plano nga buhatin ako. Gusto ko masaya? Buot kong himuon kang kapikas. Ug makauban ka sa tibok kong kinabuhi. Kinabuhi. Kaalang ra ka na itong doha. Mag-uban sa kamalipayon. Uban unya sa atong mga anak. Ug ikaw lang. Ikaw lang ang makahatag o katumanan sa akong pangandoy ng mga anak. Ella. Kining iyong lawas. Kini lang ang makahimo o makahatag sa dugay ko ng kipangandoy nga mga liwat namo ni Anessa. Ayaw kong ikapa. Nasuko ka ba? Oh. Buot ka makikiusan ako. Ug makauban ko sa tibok ni mo kinabuhi apan. Laing babae ang nasi mga nauna. Ug unfair ka na alang ka nako, Mikael. Dili, mahal ko. Ayaw kong ikapa. Gawas na gikan din eh. Buwi ko. Ayaw kong kaksa. Kaya nagkasukot. Kada ako, mahal ko. Tawad kayo wa kay ang ikasukot. Basta. Ug nga nang wa man. Umaabot ako niyong pangasawunon. Apan wa ko'y katungod nga mubati og pangabubhos sa kababahay nga nailhan ko lang sa iyang pangan. Nga na may pahiyom ka lang. Bibuhi ko. Di mo. Misamutan ni mong kaanyang nga nasuko ka. Sama na sa kolor sa kamati sa imong lang. Uwa ka na kayo. Wagid mo'y kalainan. Buhi na ko. Kung mas mahal mo ka ng gingalag, Anessa, huwis buhiin ako, Mikael. O pangitaan ka ng mabayhana kung hain man siya. Wa siya mawauban ka na ako, mahal ko. Basta, Ikaw, si Anessa, usara, ug mahiusa na kamuon niyang tungang gabi. basta. Buhi ko, Mikael. Buhi ko. Oh. Fatima?